karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Lulas, boy. Og swerte ka. Nagrespetaran pagyapon kanya ug wa kanya pakaawawi. Ha? Galagot pa siya nimo. Lingi aragod. Tanawa na gud siya. Oh. Nakita na nimo? Hait kanya tinanawan si Tita La. Tanawa. Oh, ayang mga mata oh. No? Nagasuaso. Oh, ilong og dunggan. Ha? Kita ka na. Ang sungay hapit na mutubo. Oh, ang buhok. Hapit na mamarog. Kung di na gano'n niya sa makapugong sa iyang kasuko, mabugwak na siya kayo karon. Mga samtang sa'yo pa. Get out. Palayo na. Get out. Go. Ha? Siya to? Yes, Tita La. Ikaw babaga agad ni mo kabuang, oy. Imo naman sa hinoong kong gihimong dragon. Nya, may kagat masab siya. Hay. Luuya sa bayaan to niya, no? Ang lagi na, si Betaon, dasin sa Canada ko kigtingog. Ngano, tanba? Luoy kayo siya. Ngano, oroy? Sa iyang kaedukada, nadaras yes imong kinuwanggol nga hulga. Nah, wala to siya makahunaw nagtarong tita. Kay pagkahibaw niya nga bistado na di siya, naglutaw na. Floating na kay siya. Nawag tang iyang presence of mind. Di na stable ang iyang panghuna-huna. Pero, Saman. asa kay maayo og imo na lang siyang panguyaban mo. Gabi yan sa dibo. Chisa pa yun? Oh, kaya naman di yung chisa. Paminaw magud nako ba? Wa tingali nang uyab adto niya. Maong si Mateo na lang yun ang iyang gisigihan og target. Kung imo siya panguyaban, ubasin padag mawaras hinay-hinay ang iyang gusto kang Mateo og mabalhin diha nimo. Lama rin, di ko sa mulata na, kaya doon ako kailangan makulatahan pirmi, makawarasan pirmi, mag-jacket ko to. Abot sila, og. Ngan lang yapong chisa. Ang laki kitata. Yung ko kagustuhan na niya, oy. Aw, Tita La? basin og wa pa lang. Tita La, oy, naunsa tayo, kung malihibotan, marog ko, nang lakaw. Alam, sige na ikag chisa. Ang lagi, hadlok na ko, ana. Pero seryoso bitaw ko. Suwayi ko nung tanaw tong babayhan na pag-usap. Basing makagusto ka. Sige naman sa ko kakitagon niya, Tita La, god. Halos kada adlaw man mi nga magkita sa opisina. Ay, lagi. Pero ang imong nakita niya, maura man ang iyang pagkakontrabida. Oo, no? Be, suwayi ko nung tanaw nga, prospect ba? Prospect. Oh, prospect, God! Kada bangkuan. Ay nakasabot ra ka, oy! Prospect, ha? Oh. Prospect? Mabitaw na akong gisulti. Tita La, oy, naon sa tagay. Ano mag-aani ka ng mamasang, oy, naon sa... Ako nung sige tripan mo karon? Ay, iyawat na lang sa good nga maminyo ka. O matarong na sa tong babayhan na. Bro, unsa ba ito? Unsa ba kita isa na ako sa imong apuhan nga iya makong idudho nga to Jisa? Nalingaw mo ko ni mo, bro. Katawa na ka already ha. Mahadlok na hinuon ko nga magkikita niya kay tingalig yan na sa ning hisgutan. Bro, mas tiguan pa pagkigang lula ni mo, no? Tampagi itaw ng imong apuhan, bro. Tiguang. Ayaw yung taon ko ikuha ni Tapel ni Jisa. Bro, gikabuangan na ka itong lola. Pero, di sa siya makatugot nga mapahama ka, uy. Pinangga sa ka ato. Ayaw gaguol, bro. Matog na ko eh. Ay, minabal pa yun akong uhin noon.
Unsa kini dapita? Kanindutin eh. Hi, Mon. Oh, si Jisa, musibat ko. Musibat ko. Asa ka? Yeah! Di ba dito naman ka sa layo? Anong niya naman ka din eh? Asa lagi ka? Wikias ka? Mulikay ka na ko? Pwes, dili ka makalikay. Jisa. Simon ko. Dili ko si Mateo. Buhi ko na ko. Dili ka buhian. Tukon ka. Ha? Salamat. Salamat kay. Nagdamgo na di ko. Abigin akong tinuod. Duka pa na ako eh. May manuntay absent kung napalang si Mateo. Ay. Asula tong damguha eh. Wala nung kumakatug tarong. Mon? Oh. Hoy! Nausa ko, oy! Mura magkagda ka kitag abat. Sorry. Mon! Sorry niyo, sorry. Sure ka? Na okay ra ka? Okay ra. Wa ko'y tarong tugod. Pauli na lang. Man sa meeting, pauli ko. Kami na rin bahala sa meeting. No, mo attend ko. Dako kog tulubago ni Mateo kung di ko mo attend sa meeting karon. Even if you're not feeling well? Even if I'm dying. Sipa ko lang. Sorry, Lord. Ka-cute sa mga bata, eh. Mura mag mga munyeka. Mas cute pa ko niya anak nila ang atong mga anak. Dili gyud ka pabintaha, no? Siyempre. Ug mo na atong misyon sa pag-ani, ha? Ang pag-focus sa atong pagbuhat o baby. Nanasad ka, ana. Bisa nasa tamo adto mo padung gyud gihapon na ng butanga. Mateo, ha. Misaad baya ka nga manoroy gyud ta karon tibok adlaw. Oh, okay. Butuman ko sa kung saan, madam. Angay lang. Ay, Simon. Sige. Pagsulti una mo. Ma-make pa ko dire. Hello, bro. Bro, not so good news. Oh. Sa opisina or persona? Sa opisina. Okay, sultihin ko. Sorry, ha. Wag gyud ko'y katampo si mong problema karon. Wa man ko ko'y alam mag-ana negosyo gud. Oh. Tsuyo ha. Partner ba mong lola sa merkado? Ay, lahi man to. Pinobre raman taon tong amo negosyo. Pamaligya raman to. Pero nakigdilig po mo mga customer. Oh, good. Pero simple raman taon kayo ang negosyo sa merkado, eh. Layo ra kayo ng inyong negosyo. Pero maura man na ang basic principles, mahal. Parehas ra gyud. Tambot. Basta kay wag gyud ko'y katampuan, ha. Di ka mo to nga wa kay katampo, mahal. Ayaw na lang kukugatika, good. Naibaw mong kukugasar ako dapit. Okay. Di ka lalison. But, doon ako ipabuhat nimo. Unsa man na? Next week, doon na kay i-meet nga mga prospects sa Japan. Need ko mo ato. Biyaan ko ni mo din, eh? No, kuyog ta. Okay. Sige. Way problema. Ganahan sa ko makaadtog Japan. Nganong kitamang ko ni mo din, eh? Pinakog may ka-meeting ka. Doon na bitaw. Pero ato mistaas. While kamo mga partners, mga asawa, uyab, mga friends,
enjoy lang din ni sa party sa silong, okay? Wala, eh. Ang sam taon ka, uy. Kiba ko ba ikaw kang di ko makasukol na English, ha? Ayaw ka guul. Kay mas kamao pa kang mo English nila. Ha? Lagi. Sinabi ni mo, eh. Di pa ningot na hinuon ko bisag bugnaw kayo din, eh. Relax lang, good. Tanawa. Tanawa niya. Mas mayo pa kang mo English nila. Salig lang ako. Sige, biya natin ka, ha? Enjoy. Mateo, ha? Mahal, relax lang. Enjoy lang sa mga pagkaon. Mga lami, ano ba na, oh? Enjoy lang yun, ha? I'm looking forward to working with you, gentlemen. Cheers! Oh! Unsa ron? Si Jo! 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 Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!